Isis yan. Ni Dede na? Ni Dede? Wala? Wala juga kay gatas? Wala gini. Wala, chud. Saan man ano? Pero na may kuha na na may Bibiron? bibiro na. Sige, lagi ginamog mahidlo. Sige, yung ginamog gatas, may Sabaw. Sabaw. Okay karon guys no, para makagatas si Hana, gipalitan to siya mga prutas, na mais dere, na avocado, na grapes. Sagun sa atong paliton nani para makagatas lang, para makatutoy na sa bibi ba. Tara, nabo siya gamit dere. Oy, nagbuwa ko ng buntis bay. Buntis, ano siya? Ay, anak dai. Pwede na lang kumuha, si baby na lang kumuha. Mag-process na pa man. Yung pedla. Ang sa wala pa. Pedla. Yan baby. Yan na may gatas. Lagi nang mahatong panginom ng gatas. Nakulit ang galing mo ito karon. Ha? Nakulit ang pugutro karon. Dua ko ani blenderan ang ni kamunggay ni. Ang panjod pure kamunggay. Kuan mo siya. Wala lay gatas ay kana wala gatas kamunggay lang ay blender pure. Duga lang jud niya ba? Yeah, si baby daw dili pa daw makagawas. Pwede ra ba tawag kuwag private room para sa kay every 2 hours man daw siya magpadili dito kay wala naman eh. Wala na ni. Discharge naman siya. Ah, magpa private room man. Pero man. Pero every 2 hours siya magpadidi dyan. Mm. No, every 2 hours siya padidi. Okay ra pod niya. Pwede naman matanaw dito no. Oh, Kaya na may viewing. 9:30 naman. Pwede na. Ako dito ako kanina. Tanaw sa tanaw ko. Magpadidi siya sa bata. Tanaw ra po kung ano siya magpadidi. Tama ka dito ni. Kaya sa Kung may tao na. Hindi na ka dito. Yun nga sa oras ng padidi siya. Depende. Paboto, di mo kung na ako ano. Yan na naggatas yung buwan. Kaya kung wala gatas, mato na. So, pagyapon siya para maanad lang siya. So, tanaw na to na kung sa forman video. May tao na rin. Sa mga niya, butangan niya, dari mag-viewing. Sarado man. Boss, malaki! Congrats, boss! Ay, sorry. Ay, ano men? Bisa na mo ano, sulat? Ah, siya isa lang. Ay, bila lang siya.